solitaire. So, papunta sila. Ang problema lang, in the long run, may biya sila sa Ginoo. Ngayong adlaw na po sa mga igsuon ako sa kahanginan. Tong pipila ka mga siguro duha o tulo na nato ka mga gitawag og programa sa kaning gitawag og message of the last days, no, gikan based sa life ni Noah og ni Lot. Karon igsuon gusto kong mutat sa gitawag og how is our life as of now, no? Unsa man atong kinabuhi sa pagkaron? Are we ready? Andam na ba ta? Diri man gud sa Bible sa Old Testament sa Book of Amos chapter 4 verse 12, si Prophet Amos nagbuhi gyud siya og word nga matud pa niya, for God wants to meet you on these coming days. So because God will meet us and we will meet God, and siya, be sure to be prepared to stand before God. Atong issue daw nga preparado ta sa atong pagpangatubangon niya sa tubangan sa Ginoo. Now, mga igsuon, based sa akong obserbasyon, sa ato karong palibot, daghan sa mga tao nga dili gid preparado. Ngano mang dili preparado? Kaysa akong nakita, ang ilahang mga tagaan sa ilahang mga focus gihapon sa kinabuhi, ang mga butang lang gihapon sa kalibutan. Mga material, mga financial, o mga pang-physical. So makita niyo makaron ang tao mas daghan pag time sa pag-develop sa pagpagwapa, pagpagwapo o pagpamatso sa iyang lawas nun nga sitwasyon. O sa material pod, mahimo ang tao kung nana sa balay nga kapasilungan, durable na, di na matuluan. Kasi kontento po kina gusto na igwapo kina pag-ayo nga makadayeg ang uban o mutupong siya sa iyang uban nga maigsuon. So, kung parte po sa kitawag financial, ang tao diskontento na kung makakaon og lami. Kana pag yung mga daghan pag yun nga possible daghan pag yun ang mahimong madugang. Oh. Nya kung parte po sa gitawag ng bato ng komportable, way problema unta ang tao mo komportable lang, pero ang problema nga diskontento kung dunay gamay komportable mahimong doblehon. Kung nanay nadugang na dugangan pag yun. So nagakahitabo na di lang karon, nagkahitabo na sa una pang kapanahonan. Ako daghan sa YouTube ako na research dia, ako na kita dia kinabuhi kani adto nila ni Whitney Houston, si Karen Carpenters. Sila kani si Whitney Houston usa na siya ka gitawag og kuan kanang gitawag og Wesleyan, no? Wesleyan na siya nga kuan nga group. Kini pod si Karen Carpenters Methodist. Simula silang kinabuhi, natawo sila nga sa pagkamat kung nagbuot na sila nga naa sa sulod sa kanang panimbahon sa simbahan, sa panimbahon, ginagamit na sila. Si Whitney Houston, gitagpo to siya gitawag og a woman that has an angelic voice. Unya si kuan po, si Karen Carpenters, a woman the same, nga daw nagyapo angelic voice. Unya every song nga iyang ikantahon, makatas yun sa kasing-kasing sa tangon naman tungkol kay From the Bottom of Her Heart. Isa nga ginakanta niya kanang Top of the World o kanang Solitaire. So, guwapunta sila. Ang problema lang, in the long run, may biya sila sa Ginoo. Oh? Sama kay Whitney Houston, pag biya niya sa Ginoo, wala siya mobalik kung dili siya nakasulay o kastigo sa Ginoo. Arang-arang si Karen Carpenters kay ang nahimong na kuha siya sa Ginoo tungod kay murag na focus siya sa maka-income siya dako-dako through sa concert. Ang problema lang pod kay si Karen Carpenters dito na siya may balik nga nanginahanan sa Ginoo sa panahon na ana siya sakit. No? Pilang to edad niya 33 lang, murag papero kay Christ. Niya gikuha siya sa Ginoo. So karon
Ang ako makita, questionably ang ilahang preparation. Ang question karon, are they really ready? Dili ko maka-judge kung prepare ba sila. Pero ang akong bugtong i-judge lang yun, akong kagalingon unya. Tama po, akong pong i-inform sa inyo ha, ang inyong i-judge inyong kagalingon. Ang ato pirming judgment po ni, am I ready? If God will come, gitawag o unknowingly, if God will come unexpectedly, so muna pirmi na akong ginapangandaman mga igsoon. No? Ako, sa sigog tuon og Bible, sigog pamalandong, o gani ako nawali sa diri sa fellowship, nga dili nato sigig tan-aw ang umalabot ka tribulation, ang umalabot ka one world government, kay di manggihapon ta makakuan sila, maka-encounter. Kung mayroon sila lockdown, submit ta. Kung mayroon sila o kanang gitawag o i-quarantine, submit po ta. Kung mayroon nila nga stay home ta. So wala tayo mahimo. Bisan pagpangandaman to. Ang atong pangandaman, ang kalit kapag balik ni Christ. Mga sure good tang uting makuha tayo yung balik niya. Ang question karon mo ni for the last, tanan bang nakadungog karon sa mensahe? Wherever you are, na makasimong balay, na makakaroon di sa imong gitrabaho sa office nimo, ang akong pangutana karon, naakabay pagtan-aw sa imong kagalingon kung nakahatag ka panahon para matagaan tagad ang imong preparasyon sa pagbalik sa Dios. Kung wala igsuon, ayaw na siya himua sa panahon nga ang Ginoo naa na. Kay that's too late. Ang dapat karon nga ang Ginoo masense na to sa atong spirit nga nagkaduol na yun, let us do our best preparation. Kaya kung ang Ginoo mabalik, mga pila ka minutes from now, dili taon niya maghila. Kung dili, may Lord, thank you. Kay na kaplagan ko nimo o miabot ka nga worthy ko sa imuhang pagbalik. So, mga igsuon, I hope nga ang tanan nga nasa lang panimalay, inyong buhaton ang unsay tigog nga gikan sa Dios nga iyahang gidelegate through sa iyahang ubos nga alagad nga mao kini ang inyong alagad sa Ginoo, alagad sa inyo si Pastor Efren Estimada. Diri ko pastor o sa nagahulog pastorate sa PBCom Christian Faith Ministries at bang lang sa plaza. So, follow up kung gusto mo mangutana kay dunay gamay nga kalibog sa akong mensahe o basin og akong mensahe tulisok sa inyo, naga-remind sa inyo nan i-contact ko ninyo, padaday ko ninyo sa inyong mga pangutana ni ining maong cell number 0926-988-2012 o laumin ninyo nga tubagon ta mo nga dili sa akong ideya kundi based sa pulong sa Ginoo. God bless us all. Magapanlangin ang Ginoo sa atong tanan.